Na-turnover na sa lokal nga gobyerno sa Label, Sarangani Province ang Level 2 solar-powered water system sa sitio Talifara, Barangay Alegria. Magamit na kini sa mga residente nga dugay na nilang gipangandoy sanglit kinahanglan pa nilang mobaktas og layo paingon sa sapa aron mohakot og tubig. Ang pondong gitukod sa proyekto gikan sa Congressional Office nga gisuportahan sa Sangguniang Bayan. Sumala ni Engineer Alexander Inuhardo sa Department of Public Works and Highways, Sarangani District Engineering Office, kapin 2.7 million pesos ang kantidad sa proyekto kung diin gikuha ang pondo gikan sa General Appropriations Act 2021 local program. Kahinumduman ang sitio Talifara na himong pugaran sa mga rebelde hinungdan nga nabiyaan sa kalambuan ng lugar. Apan tungod sa ligon nga anti-insurgency campaign sa gobyerno, nakabaton na gyud og kalinaw ang lugar. Niadtong 2020, gideklara ang mga teroristang grupo ug ang legal front niini nga persona non grata sa katawhan sa sitio Talifara. Kahinumduman sab nga una nang gibisita ni Mayor Vic Salarda ang water system ferrocement tank, solar panel ug ang tinubdan sa tubig niadtong Pebrero 16. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.